daotan, kriminal, way kaugmaon, ug way paglaom. Pipila lamang kini sa mga sakit nga pulong nga ihulagway sa katawhan sa mga tawo nga nalambigit sa ilegal nga drugas. Taliwa hinuon sa maong mga pagsaway, adunay uban kanila nga madasigon gihapon sa pag-usab sa ilang kinabuhi. Pinaagi sa rehabilitation kung asa sila giisip nga mga biktima. I started 13 years old, so gateway drugs, marijuana. Nagdako ko sa hungkira, manggod. So basically, drugs is free. Nakatilaw kong sabo, panghatag ra gina kanang di ara nimo imuha na. Ibilin ako to a point nga magdako og drugs para nila, ko hatod para nila. Until last year, July, mo to'y pagundang nako nga nasud ko diri sa facility. Kuan ma'am, nag-start ko gamit og drugs when I was 11 years old ma'am. Yeah, na-influensyahan ko sa kong mga cousin ako niya. Tuloy-tuloy na, high school, yeah, college na. Yeah, nag-introduce primero ma'am ng marijuana. Pag-abot sa Siabo, natilawan po na mo to. Mas lahi man yun. First rehabilitation ako ma'am is 2004, 1999. Dili pa ni DOH ang rehab, NBI pa ni. Yeah, pag 2004, na-relapse ko. Mo to nabalik ko dire. Dire gihapon ng rehab. Yeah, pag 2005, under na siya sa DOH. Paggawas na ko ni volunteer ko. Hangyo ko ni ang among director is si Dr. Baron gihapon to. Ni hangyo ko niya nga arilan sa ko kay ug magagawas ko relapse gihapon. Silang Ariel ug Wendell, pulos mga tigamitan kaniadto sa ilegal nga drugas, apan nagpadayon karon sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Si Ariel umas nailhan sa angga nga King, usa na ka safety officer volunteer karon sa Safe Haven, human sa iyang rehab program sulod sa maong pasilidad. Dungog sa una og ma-rehab ka, banga ka, bulay-og ka nga tao, kay nganong nasakpan ka, and all. But knowing what rehab is right now, kaingon ko nga if given a chance nga ma-rehab ko as early as before, as early as nahitabo na ko, may pag akong gigrab ang opportunity sa sayo pa, kay ngano manggod, lahi manggod, it gives you another chance in life manggod. To see how beautiful life is ba, dili na kay tungod sa drugas ra. Si Wendell, usa na ka-empleyado isip house parent sa nag-inusarang Government Treatment and Rehabilitation Center dinhi sa Sugbo, didto sa lungsod sa Argao. Gikan sa pagkagumon sa shabu, gikalipay ni Wendell nga gitabangan siya nga magbag-o ug karon mutabang sa uban nga persons who use drugs kun piwod. Kanang nagtan-aw sila ba nga, day na no, pwede din no. Gamay ra man mi dire, pipila ra mi wa kay kaabot siguro na po. Pero at least man lang dili imposible day. Posible day. Base sa 2019 National Household Survey on the Patterns and Trends of Drug Use sa Dangerous Drugs Board kun DDB nga 1.67 million kun duha sa usa ka gatos nga Pinoy ang gikonsiderar nga current drug users atol sa pagpahigayon sa survey. Ug unom sa usa ka gatos ka tawo ang nakasuway na og gamit og ilegal nga drugas kausa sa iyang kinabuhi. Apan wa kini nagpasabot nga ang maong tawo dunay addiction sa illegal drugs. Giklaro sa mga eksperto sa panglawas nga ang drug addiction kun addiction in general usa ka sakit. Hinungdan nga ang Department of Health kun DOH mao nay gitugyanan karon sa pag-rehabilitate kanila. Okay, so when you say addiction, it is a compulsive behavior. So, di ba, ka-familiar mo tanong na ay gambling, which is addiction also. Sex can be addictive, shopping can be addictive, no? Nowadays, kanang mga Lazada, mga sige ratag kanang check out by tawag no? And sa ato akaron gina-handle is substance addiction. Before, it used to be strictly about punishment, punitive, because they believe that drug addict should be punished without thinking that it is already a disease. So that's why after the passage of Republic Act 9165 in 2003,
under then President Gloria Macapagal Arroyo and spearheaded by Congressman Barbers, Congressman Cuenco, and Soto. They passed a law to amend the Republic Act 6425 that all the rehab facilities under PNP and NBI will now be turned over to the Department of Health for reason that drug addiction is already a disease, not just an enforcement problem. Apan unsa ba ang rehabilitation? Og tanan ba nga persons who use drugs ang mamahimong makapahimulos niini? Gisusi sa MyTV Cebu ang pampubliko og pribadong rehabilitation centers aron mas masabtan ang ilang admission process ug mga programa. Kapin 60 kilometros ang behion paingon sa habagatan aron makaabot sa DOH Treatment and Rehabilitation Center. Gikan sa 25-bed capacity sa maong pasilidad nga nahimutang pa kaniadto sa Lahog, Cebu City, karon kapina sa 200 ang ilang madawat nga mga piwod. Manini karon, nanan na karon. So as you can see, we have to change the mindset of the people because when they say drug rehab, they always think it's dirty, hugaw, mga tao walay kaligo, unya they are disorder, and they're hopeless, no? Tanawa, I mean, because when you talk about rehabilitation, it comprises the bio, psycho, social, medical, spiritual chains of that particular PWOD. Ang rehabilitation program sa DOH TRC Argao moabot sa 7 ka buwan alang sa mga first-timer, 9 ka buwan alang sa second-timer, samtang 1 ka tuig ang sa ikatulo na nga higayon na dala sa pasilidad. Migamit sila og gitawag nga therapeutic community program alang sa reform and rehabilitation sa mga PWOD. When we say therapeutic community mo natong gitawag og TC, ang environment from the word itself, therapeutic, sila mismo mo ay magtinabangay aron makabot ang kaayuhan, kabag-uhan para sa ilang kaugalingon isip mga drug dependents. Ang maong rehab center adunay gisunod nga structure sa ilang matag-adlaw nga schedule alang sa mga PWOD aron masiguro ang disiplina ug kausaban kanila. Inigmata pa lang daan nila sa buntag, naana na sila mga schedules daan, mag-exercise, down gikan sa sugod, hangtod mahaw, mag-hygiene, hangtod sa inika hapon, manglaba, ana. So, gitagaan jud og structure ang ilahang kinabuhi para gyud pod mabalik kung unsa ang nawala sa ilahang nga katong mga structure. So, sa buntag na atay exercise, inigmata ana nila, inikahumag mata, mag-breakfast na sila, inikahumag breakfast na atay gitawag og kanang pre-morning meeting or morning meeting. So kanang morning meeting, diha mahisgutan kung unsa ang gina-follow nila. Makita na to kung naay mga violations, unsay mga nalimtan nila, dinha mahibaw-an na to. So diha po sa morning meeting, na ay mga quotes of the day, na ay mga word of the day nga ilahang ipang-expound. Dinha pod ka pwede makapangaral, say for instance kay part sa structure sa program is dapat wala kay mga nalimtan, imo mga kabo, napalong ba nimo ang suga, napalong ba nimo ang kana. So dinha i-correct pod ang ilahang mga behavior during that time. So dinha mo sentro pod. So, gikan sa morning meeting, naatay mga departmental meetings. So, kanang departmental meetings, ang mahitabuan na kada department, since ang ato ang therapeutic community program, divided into departments na sila. Ug aron pagsiguro sa mas malungtaron nga kabag-uhan, dunay aftercare programs nga gipatuman ang TRC Argao. Lakip na ang outpatient intervention alang sa mga dili mapasulod sa facility human sa assessment. Ang aftercare program sa center, ma'am, is actually an 18th-month program mandated by law. So, kana siya gikan sa inpatient, ma-enroll sila sa among aftercare program, and we have 3 phases. The first one is the first 6 months,
Every week ang amo ang session ana sa ilaha, intensive ang sessions, ang random drug testing intensive pod. The second phase is the second 6 month nila, which is twice a month ang amo ang session sa ilaha with the families. We also have psychoeducation, and the last phase, which is the last 6 month, which is once a month na siya ma'am nga session, in which gihinay-hinay namo sila og win so that they will be ready to integrate into the community. Sa atong 6 months program, first and foremost, we educate them about drugs. No? Mauman yun na, unahon yun na to. Makasabot sila nga nung naingnana sila. Nakasabot sila unsa epekto sa druga sa ilaha. No? Kay for all we know, nagamit sila pero wala sila di kabalo sa effect, di ba? And succeeding programs or succeeding sessions sa programa is we teach them technique na kung saan pag-prevent sa relapse, kung saan pag-identify sa triggers na pwedeng maka-trigger sila sa paggamit, no? So daghan man na naman tayo external o internal trigger, no? When you say external, ang imong environment or mga event or kaganapan mahitabo sa imong paligid. Internal, probably emotion, no? Probably na kay mga bugat nga gipagdaanan or etc. Naa na sa programa until sa relapse prevention, and during that time naapod tayo psychoeducation, no? So different, dili lang sa about sa druga sa mong itudlo, like mga uban pang mga about sa health. Samtang ang pribado nga rehab center sa Safe Haven nga nahimutang sa barangay Talamban sa syudad sa Sugbo, doon na say tulo ngadto sa 6 ka buwan nga rehab program ug aftercare services. Ang maong pasilidad nag-focus sa science and spirituality alang sa formation sa mga PWOD. Safe Haven is a combination of science and spirituality. So natin mga doctors dire to check, to assess. Okay, then after yan, ang atong program is naka-center sa spirituality, which is ang 12 Steps program. It's more about surrendering and admitting to yourself na nakay problema and letting people and God, especially your loved ones, to help you and to guide you. Sama sa pampublikong rehabilitation center, doon na say framework sa mga activities nga sundon ang mga PWOD sa Safe Haven. Muntag magsumba ganun sila, exercise, pasingot, pa-flush out sa mga chemical sa lawas, pakuan sa utok, then after yan na ligo, then nice sharing. Every day naman go tayo topic of the day, then we share about it because makonect man sa atong kinabuhi, sa among kinabuhi. Then after yan, na yung mga one-on-one sessions with the doctors and recovery coaches, and sa mga OT, na yung mga life skills, mga trigger management skills, mga artwork, na makonect man mo na sa therapy. Then pahuway sila, balik na psychoeducation, meaning i-educate sila sa addiction, kung silang batasan, gano'y nga sila. Then after yan, dili po niyo pwede na i-bombard sila mga information, kaya mapuno niya, na din na siya free time kahapon. Mag-swimming, mag-basketball. Sama ni Ariel, si Jerome ug Kath nga mga PWOD nga kasamtangan karong mipaubos sa rehab program sa Safe Haven ang mapasalamaton sab sa kausaban nga ilang giagian. Si Jerome, 11 na kahigayon nga na-rehab, samtang si Kath, gawas nga clinically diagnosed nga bipolar, nagumon sab sa paggamit og shabu gikan high school. Tagaan yun ka nilang hope, strength nga mag-usab ka, ipa-feel yun nila ang imong emotionally, mentally, and also physically. Na-feel yun ako ang diri ba ang unsa ka sincero ang mga coaches diri nga ang paghatag og hope sa client ba. Kuan kining approach ni pastor kanang holistic mga something ingana kanang dili gani siya like agiun ka sa dahas ba. Like tagaan gani kag free will gyud ni pastor. Na ako'y kuan, na ako'y murag back up ba, na ako'y community, na sila dari pastor, coach na ko, or nasa may core group, so makatabang sa siya na ko. Apan dakong hagit alang sa mga pamilya og PWOD nga buot mo paubos sa rehabilitation, mao ang pinansyal nga gasto sa pagparehab. Sa pakisusi sa MyTV Cebu, dunay managlahi gyud nga rate sa duha ka pasilidad nga atong nabisita. Okay, so to send someone in the facility, our monthly users fee, muna siya ang bayranan matag bulan. We have 5,500 pesos kada bulan. Pero, depende po na sa capacity sa ato ang client.
mo undergo sila og socio-economic assessment ang tawag ana. So naatay class D, ang atuang class D wala gid na siya bayaran. Once ma-assess ang usa ka kliyente nga class D siya, wala siya bayaran. Naapod tay class C, niya ang class C is divided in ang C1 is 25% discount. Ang C2 is 50% discount, ang C3 is 75% na discount. And then ang class A, full paying na sila. That means they have the capacity to pay. So wala na sila discount. They should pay 5,500 per month. So, socialize man niya atong facility, no? Pero sa katong mga naikabayad good, kay background check biya mi. 35,000 yun, apil na ng pagkaon, board and lodging, treatment, and kanang pag-handle sa recovery coach ug mga professionals. Kaya everyday na mga sessions diri, dili mo pwede nawa. Pero sa katong mga naglisod, we will help them. Apan base sa 2021 Statistical Analysis Report sa Dangerous Drug Board kun DDB, misaka og dulan 14% ang admission sa PWD sa residential ug outpatient nga mga treatment ug rehab facilities lokop nasod. Sa 63 ka pasilidad nga na-monitor sa DDB, 2,708 admissions ang natala. Apil na niini ang 2,372 inpatient og 336 outpatient cases. Nagpakita kini nga mas daghang PWD na ang voluntaryo nga mopaubos sa maong matang sa intervention. Gani dulan 42% ang voluntary submission cases sa Pilipinas. Gawas pa kini sa mga nisumiter sa ilang kaugalingon sa rehabilitation ubos sa plea bargaining agreement. Gawas sa mga rehab centers, nasayran sab sa atong team nga aduna say mga grupo nga mihimo og community-based intervention dinhi sa Sugbo sama sa I Do Care. Ang name sa among grupo, community-based organization, I Do Care. So it's a community-based organization serving the drug user community or key affected population. Because we're kani sila nga community, kami nga member nga po community is there, maybe they are not using that but they're experienced using drugs. That's why they're peer. Gitawag mo peer. So they're experienced drugs, wa ko kibaw na undang ba or wala. So we empower them nga para lang sa sila nga murag kanang tingin mo gud nila murag wala na sila ikuan sa society kay tungod sa grabe ka stigma. So gusto namin ma-change yung narrative sa drug use. So wala mi mo ingon nga pag-ari diri na mangutana na mo group mo of drug users ana. Sumuari mo din i-tolerate din mo mga drug users. Pag-ari na ninyo diri drug user na mo. So wala gyud mi nag-encourage og drug use. Ang amo lang gusto nga ilang health, wellness, ang ilang dignity nga ma-intact gyapon while they're Isip mga outreach workers, gisugdan sa I Do Care ang ilang pagtabang sa mga PWD niadtong 2015 nga mogamit og injectable drugs nga may resulta sa mga sakit sama sa hepatitis C, HIV, STI ug uban pa. As we all know na ang main problem gud sa mga injectable drug user is the HIV and hepatitis C infection. So naami nagserbisyo kanila para matabangan sila nga og ma-aware pod sila nga ang ilang kinabuhi dili ra diha labi na makibaw sila nga naasla ng sakita napas dili sila mawad-an og paglaom nga mabuhi pa. So napas sila katungod mabuhi kay napamantay kaayuhan or di naaman sa tambang nga maintenance. So dili mawala sa paglaom og dili ka nag-inusara kay naami nagtabang po. Pinaagi sa ilang partnership sa Social Hygiene Clinic sa Cebu City Health, makapahigayo na sila og testing sa hepatitis C, HIV ug uban pang sakit, apil na sab ang treatment nga libre diha sa ilang drop-in center. Gani gawas sa mga PWD, apil sab nila gitabangan ang ilang mga pamilya nga posibleng maigo sab sa susama nga mga sakit. Kinitaliwa sa mga kalisod nga ilang giagyan sama sa drug war ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, apil na sab ang pag-igo sa COVID-19 pandemic. Kay drug users as also partners. They also engage sex that like just in drug use.
risky naman gyapon na if they have risk partners injecting niya deny partner. So naman gyapon na siya risk sa it comes to transmission. So the act of kanang mga sex kuan na may uban drug nay uban. So dili lang gyud mi nag-focus sa drug use at saka kay astay ng mga partner, drug users partner. Sa drug war, galisod jud mo expound sa tabang sa mga drug users. Kay most of them nanago niya mahadlok na magawas niya. Kami sad nga service provider, galisod jud nila og pupunta kay nanago naman. So pagid ang COVID, napagid ang drug war. So it's really a hard time for us to extend our help. Ang I Do Care may palapad na karon sa pagtabang sa tibuok komunidad og dili lamang sa mga piwod, apil na ang kababayen-an, sex workers ug ang katawhan sa Sugbo. Ang pribado ug pampubliko nga mga rehabilitation center sa Sugbo dako og tabang alang sa ato makaigsuonan nga nabiktima sa adiksyon sa illegal nga drugas. Apan taliwa sa kalig-on sa ilang mga programa aron nga makabalik sa tagsa-tagsa ka pamilya ang maong mga individual, mas dakong hagit ang pagpahunong sa gitawag nga stigma ug pagsaway sa komunidad alang sa mga persons who use drugs kun piwod. Wala na sila kanang positibong outlook sa kuha, bati na yun, di mausab. Pero karon nahibong ang mumusilingan mga dito sa mua. Unsa di gihimo nimo dito, unsa di pili na to buhaton. Violente jud ko nga tao. Di ko magpalalis, di ko magpaastorya. Daogon. But ilang gipakita nako diri nga bahalag adik ko, tao gyapon ka. Let's be more humane, more loving and more understanding. And most of all, put Christ at the center. Put Christ kaya kung naay Ginoo, walay imposible. Nagoy kabaguhan. Ang mga tao manggod kanang dili manggod ingana tanan ka open-minded. So ako lang gidawat nga kay ako man ni nga problem. So kanang dili ko maghuwat nga mo pabor ang mga tao ba before ko mag-recover. Ano bang murag okay usa sila ba sa stigma una ko mo-recover. So unahon ako nga mag-recover na lang ko, siguro in the future, ma-okay ra sa mga tao ba? About sa stigma, gani naman. Challenge lang gihapon. Actually, challenge gihapon siya. Okay. Dili magunta ng tao na ito ma-convince na mauna siya ang reality. Pero, ato lang ginahinayan gihapon sila o dili na gihapon ako surrender para makasabot sila kung sa kasing ng tao. Never give up lang. Kini si Angelica Fisaniel alang sa My TV Cebu.